episode dinhi sa Parimani TV YouTube channel no. O ganina mao man akong ipangluto. So karon kinahuman naman kog luto, ako na pon amo na pud ning ipanihapon. O karon before ta magsugod sa pagkaon, magampo sa ta. O sige. Magampo sa ta. Sa ngalan sa anak sa Diyos Santo Amen. Amahan namong langit nun. Salamat sa mga grasya naming gihatag karong gabi na. Hinaot na kini makahatag og kusog ug kabaskog sa mong panglawas. Pinaagi ni Kristo namong manluluwas. Amen. Sa ngalan sa anak sa Diyos Santo Amen. Before ko mo proceed no, ipaila-ila sa nako akong mga higala na pod. Pero nakaila naman pero ius mo na ko sa akong left side. Gikan ni sa gingharian sa mga engkanto. Amahan ni Pedro Pinduco, wala ko ni si Paring Nonoy. Bati. Hi. Sa akong right side, wala lain kundi kining gwapong tao pero dangas og ulo. Kaliwat na ni siya ni Lolo Duccio, si Parigaga. Amay gabi mga kapare. Sa dili pa ko malimot ay ni tapon repudri kining akong pare na si Masadri dukduk dito, buba ang balay, si Parigani! Sige mga pare. Karon kay akong gutom naman kayo, magsugod na mikaon ani. Kining crispy na ulo sa manok o chicken feet crispy o kining atong gitawag na tinay na ako pong gisisig. Mga na mi na nakalimot na jud ko kay gutom na ko. Kamu pa gutom na mo no. Tulog na laway. Sige, mga na ta. Sige. Gwapo ani pre, bahinon lang to na pre. Pagtarong na kay pagdamay mag-bring house ka ba? Giningulay ako. Sige. Mga kabare, standby. Sige, mga una ta. Susun sa pagihulap. Ay pulimas ako pre. Ayaw, pagingana pre, imo pa bungot dun. Ayaw na. Ayaw. Dara. Malamin, matani pre. Ito ay. Sige. Sige na. Kana lang imo kay pinangga tamang kay ka, pipino lay imo. Why onod pre? Sige, mga on sa tabi. Tama sa atong pasiyaw no, mga pare, mga mare. Kay gutom na kayo. Mga pare, naday ko isit out tong asawa ni Parigani na si Annalyn, si Maria Annalyn Ritutas na kawaling naroon sa Kuwait. Asa gito sa Dubai. Qatar? Dubai di ay. Imo mag Iwian, tarong istorya. Hello. Hatag og message sa imong asawa pre. Say mong mensahe sa imong asawa. Sana maulit muli. Muna diha. Jadi na. Lami ba? Lami kayo. Hindi ka magbahay mo balik sa gingaran sa mga engkanto no. Ligas ko. Pindog ko dito. Tindog ko dahil. Maray ngon kay. Wa mo kay plato. Munang minus kay kumkaon. Kay plato. No. Atagi. Bisa ko na. Kani mga manok ka pre. Wa kabuk ni manok pre. Naningkamot yung nig panguha pre. Sa silingan man ni pre nga manok. Mo gani na no. Amo gani gidunor sa inyo ha gani no. Para mag-unong ka ba? Parang sarata. Ipagitaan yun na mong kuan yun nga kuan makita. Pero noon magiloy-on kay ni si Parigani. Kay para magamay. Pagkaon na, pre. Magamay Wala ko na mapriso. ang atuang bayad para magamay ra itong bayad. Ang among gikuha ra ang ulog, ang tiilog, ang tinae. Gibili na mo sa tagian mo. Wa man ibayad pre, way bayad pre, way bayad. Kay pagkaon na pre, wa ni bayad. Pagpunit pre. Arsi ba uray nga kuan man na. Lanit man na.
Lanit na! Piyasa kay hindi ng tubig! Pag-inom mo ka, madala ka sa district! Dali ba? Pag-inom mo ka, ang problema mismo mo ah! Angan, pare kagaw, minom mo lanit! Pagsulti ba? Ayaw maging ana kung di kasampay kasi mong asawa, ayaw dili nga na ang Buta na bahutang ka! dili nga na ang paadiha para makuanan. Mabawasan mong problema. Ano ba? Butasan mo si Mon! Okay ka. Okay tayo. Pagsir ba? Mga pare, marami ka nangabusog dyan. Nangabusog ba mo? Nangabusog! Gani kay para sa sunod, ganahan mo kumuluto. Kung mga pare, kung ganahan mo pa-shout out, pag kuha lang mo dia, pag-comment lang mo sa ubos ako ang video para ma-shout out mo. O niya, before kong kalimot, pwede ba na ipindutan ang subscribe button dia o i-like ang notification bell o i-share na lang po niyo sa uban para po malingaw ko o malipay po me. Yapin lang po nila kung kalipay sila. Di rin lang ko taman mga pare hangtod sa sunod na tong episode. Bye-bye! Parimani TV! Parimani TV!